hello, may buntag, may udto, may hapon yung tanan mga bayot kung asa man mo nahimutang may paglantaw na po sa pang video. So for today's video mga bayot, ubanin na po ninyo yung silingan mga bayot sa ako ang sitsiburitzik karong adlaw. Kay karong adlaw magluto na po ko sa ako ang mahiwagang recipe mga bayot. Yes mga bayot, kada adlaw mo kaon ning ako mga kagupa, kada adlaw po ko magbuhat og kalanon. Kay naraman ko diri sa panimalay mga bayot, malisod po magtuwa-tuwa ako, magbilaka-bilaka ara po magtambling-tambling ako diri nga wakoy trabaho no. So while natulog pa ako ang binhi mga bayot, maghikay na ko karon sa amo ang ipamahaw pa ni udto pa ni hapon, then magbuhat na po ko kalanon daan sa ako ang binhi mga bayot aron mahumanta mga bayot. Ubanin na po ko ninyo sa kung sa sitsiburitzik karong adlaw. Tala, let's go. Kaniyan to mga bayot, nagbuhat talay ko og pan mga bayot og giganahan ng ako ang makagopa. Munang karon ng panahon na mga bayot, magbuhat na po og pan mga bayot. 1 hour din ako ni siyang gisit aside mga bayot, munang hiburot-burot. So while pasagdaan sa nato to mga bayot, dire ato ning ilono ding ato ang karning baka dinhi sa ilang mahiwagang kaldero mga bayot. Before nato nilutoon, syempre ato ginihugasan mga bayot para mawala-wala ng iya ang mga kung nila pa sa maninglis germs ba. Bitaw-bitaw mga bayot. Ay aron pod malimpyo ng ato ang latanan mga bayot. Ulatan nga karne mga bayot. Yes mga bayot, tubig ray ako ang ibutang ani mga bayot. Dayon human butangan na nato nag-asin unya. Inigbukal na mga bayot. So ato na ning pasigaon diri mga bayot din atong itak-ang then ato sana siyang sirad-an mga bayot. So ako na din gibutang dinhi sa fanning ako ang lutoonon nga pan mga bayot. Ang akong gipalaman sa first nga pan mga bayot cheese. Then ang katoy kaduha mga bayot ako rang gibuyukan og carrots mga bayot. So ako na ning isit dinhi nga mo ang landahan mga bayot para ato na ning ipasok mga bayot. Gitay man na ako na din og 55 minutes mga bayot kay aron pud maluto jud ang kay nailaluman mga bayot ba. Wan magpaabot tag maluto to dire maghiwa na pud taning karne mga bayot. Kaning karniha karning baka ni siya mga bayot. Ako ni siyang hiwa-hiwaon og ginagmay mga bayot kay mao ni ako ang gamon og kalanon ni Karina. Yes mga bayot, ato pala siyang slicean din ha o ginatawag nilag onion mga bayot. White onion akong gigamit kay mo available din sa akong planeta. Aron pod mahasway-hasway ng recipe nga ako ang gibuhat ni Karina. Aron pod bukaon siya gid ba maengganyo ang iyang kamatahan mga bayot akong sagulan ni diri og carrots. Yes mga bayot, gamay ra pod ako ang gibuhat mga bayot kay og salanggam pa ni si Karina gatuhik-tuhik tag mukaon ba. Ako ra pod din ang butangan din ha og atsal mga bayot. Kaning atsala mga bayot din siya hang. So slice on lang po nato na dira dayon pasigaw na nato ni dinhi ning ato ang gas mga bayot. Itak-ang nato ning ato ang kalha diri nga kaniadtong pang 1930s guro ning kalha. Pagkainit sa kalha mga bayot, gihagbungan na nako nagamay dira nga oil, then ako na ning gisahon ning una. Ato ni siyang ukay-ukayon para dili masunog mga bayot. Pagka nanimaho ng onion mga bayot, ato na ning ilunod ning ato ang mahiwagang karne diri mga bayot. Kaning karniha mga bayot murag gamay ra jud kaayo sa ako ang paminaw, pero para ni Karina sakto-sakto na ni. Kay siya rumampoy mukaon na ni mga bayot. Og di niya mahorotaw inahan gyud dayon pa dong. Dayon ato ra ning iluno dayon ning ato ang atsal din hiog ang ato ang carrots mga bayot. Dayon butangan nato og toyo mga bayot. Pagkahuman butangan nato og tubig mga bayot then asinan. Yes mga bayot aron malasado ng ato ang gigama nga kalanon. Ukay-ukayon sa nako ding makajut mga bayot. Then human og ukay mga bayot takloban ta na mga bayot aron maluto gini siya. Humagtaklob ato na pong abrihan kay hibukal na ilunod na nato ning ato ang pasta. Yes mga bayot, ang pasta nga ako ang gigamit katong himuon sa tuag spaghetti ba. Ganahan manggod si Karina aning noodles mo nang moy ako ang gibuhat. Nabi ay pasta diri mga bayot or katubang buhatonon sa ato bitaw og kanang bihon-bihon nya di manggod siya ganahan mga bayot kay murag lata-lata ra ba nya ganahan siya ani mga bayot ug unsa ganahan niya o pandayon na lang pud sa inahan para mukaon ba. So murag naluto-luto na ni siya mga bayot no. Ato lang nang pahubas-hubason gamay. Humanog hubas mga bayot dire ato na ning ibutang diri sa tong plato mga bayot kay aron ato na ning pabugnawon og makaryot mga bayot kay dili man nato na ihatag dito sa tong binhi og dili pa mabugnaw. Kay si Karina mga bayot di makahibalo og init ba nagdili basta kay makaon mga bayot dayon na siya kandos then iyang ihaom siyang baba. You like it? Look at mommy. Uy. While nagkaon akong binhi mga bayot, galuno de ko diri ganina og potato mga bayot. So ato na ning abrihan ning ato ang landahan diri mga bayot. Charang o diva, gaaso-aso mga bayot or gafag ba murag gikan gi ulan. Bitaw-bitaw mga bayot ay perteng burot sa ako ang pan nga gigama mga bayot. O mo na ni siya oy porma mga bayot. O dili ra kay halata nga mamugasay ra kaniadto karon mamuhatay na ko og pan. So diri ra nako tapuson akong sitsiburitzik mga bayot. Salamat sa inyong paglantawan. See you tomorrow. Bye-bye.